Wow! Puti kamay kapiti! Ikaw, ako pagkakulit. Kaya po Carlota. Napakoy lakwan ba? Mandeklaro ni kasabot ni Mayota ni. O siya, on time na siya mo abot. Hi, baby boy. Kanina na ka na paabot. Uy, kunain na naman ka makatanaw sa kuha. Ikaw ba si Carlota? Yes, it's me. Di ba gwapa kay ko? Oh, gwapa oy. Gwapa yung bagus pangpang. Unsa? Ay, dili di ay. Dili ba, lami kay kayag mong sa kong dughan. Sige na, ilaang na ko si mong farm. Pero imong deal ha, ayaw kalimti. Ay, wala na yung problema. Ngalata ra. Dili, murang nakatukon na dyan kong mansyon ani. Tara. Iyo, kaluod. Wow! Puti kamay kapiti! Ako siyang tarungon, aron makakwarta ko. Karon ka! Ijog ko makansi sa akong bayaran eh! Kanto papa! Kaway ko ninyo, uy. Magdugay man wala ka tira og tao. Okay, wait po. Habulin mo ako. Hindi ko ganahan ba? Gipaturiling jud ko! Babe, mo ni ang mga shenda dere. Kato, dara ataman. Nya, katong balay babe. Ay, race house na ko na, babe. Wow, jackpot anak ko eh. Unsa to? Oh, jackpot yung ka dere. Nakadungog ko. Dili. Swerte gid kay ko nimo ba? Bakit ka ba tumitingin ka? Natutunan Ga, nganong naman ka dali? Babe, naalagi ka. Sorry, namablame ra jud ko kay wa tay pang balay. Ha? Nangwarta ka? Pariyata! Kinahanglan, mangwarta na dito ta. Wala tagwarta. Wala tay alawang. Sige, pinahanglan yun nga. Mamorta ta. Kaya wala dito yung kwarta. Dapat lang. Kay ugma pang release. So ikaw, nangwarta po ka nako. Di ni magsilbi babe. Nagselos jud ko. Samot na ko. Alit dre! Saba ka dre!